Okay. So good na nga to ang motorcade. Karon nga man ang part 1 sa ato ang programa guys. Mao ang motorcade sa pagsugod sa ato ang Okay guys, mao na nig kuan na. Magsugod na ang ato ang motorcade diri sa ato ang mao ni part 1 sa ato ang seafood festival. Okay. Okay, mao na mao na atong pinaka ambungan nga driver sa LGU Matalon. Lord God, may mong safety, safe ang among lakaw, ang among mga activities, ang among Monikon guys. plano. Lord, okay, mga guys, okay. Ready na sa pag motorcade. Padung sa Hagnaan, padung sa Bato.